Ang atong unang pagbasa naghulagway sa usa ka babae nga padung mo anak, mga tilimad-on ni didto sa langit. Unya naasad ang dragon, ang Satanas nga nag-atang kay iyang tukbon ang bata inigawas. Natuko ba o wala matukob kay kuan dayon gialihan sa mga anghel, gisakmit sa anghel. So mas abtik diay ang anghel sa Ginoo kaysa yawa. Inalingay mong tupad, inakinsay mas abtik nimo ron, ikaw o ang yawa? Ayan. Kinsa may mas abtik? Abtik yun ang Ginoo kaysa yawa. Pero kung dili natasuod sa Ginoo, lupig tas yawa. Mo nang si Maria kay suod man kay siya sa Ginoo, wa gyud nakabuntog niya ang yawa bisag kausa. Tungod kay suod siya sa Ginoo, kay lagi ang yawa lupig gid na sa Ginoo. Kana bitang mahadlok tag yawa, mahadlok tag mga butang ngilad dinhi sa kalibutan. Pasabot ana dili ta suod sa Ginoo. Una diri sa atong ikaduhang pagbasa gibutang dinhi nga kung si Kristo nabanhaw, kita sad mabanhaw. Pasabot kung si Kristo nisakag langit, kita sad makasaka sa taglangit. Dili ta pwedeng babagan sa yawa. Mao na ang paglaom, mao bitaw karon na natay Pilgrims of Hope. Ang atong paglaom langit yun. Hindi ko na lingian sa di mong tupad. Ang di mo lingi, makuha siyawa. Lingian. Ang na padung na kaslangit. Ang tanan ko na padung na. Daghan kay nato nga wa kabantay ani nga dali ra gid ay kaayong sudlon ang langit. Unsaon man makigsuod lang tang Maria og mosunod sa iyang kinaiya. Ug unsa may kinaiya ni Maria? Number 1, nagpakasulugoon gid siya sa Ginoo. Kinsa dinhi ang sulugoon sa Ginoo ta sa kamot? Kanang wa mo pataas mga sulugoon siyawa na siya ha. Kalma kay makwan anak kayo. Ngano man mo? Hadlok mo ang inyong amo Ginoo. Nya ano mo pataas di ko na ba akong Osborne last chance na niya. Kinsa dinhi ang moangkon na padir ako sulugoon ko sa Ginoo ta sa kamot. Isa lagi mo ta. Ayaw lagi nang kahadlok lagi. Kinahanglan gyud gugma ang magtukmod nato nga mahimot ang sulugoon sa Ginoo. Kay daghan na kayong sulugoos demonyo. Karon ay naminaw ko anang naaliya sa social media, nindot marono kay ang atong mga hearing sa Senado, sa Kongreso, ilan na gyung ibutang sa social media. Ang gihearing nila karon tong nakita na ko bago kaning about aning online na sugal. Ilan ang gi-question ngano man nga ang GCash ug uban pa nga mga kanang online nga facility sa pag-transact og kwarta gigamit man sa sugal. Daghan anong kaayong wa nay sweldo, ang uban gani kuno nagpakamatay kada adlaw na anay mamatay kay maghikog tungod kay wa nay kwarta kay nahutdan sa sugal, online na sugal. Ngano kunong ni-allow ni ana ang Central Bank o ang kaning mga platform. Kada ba mga sa tawagan nila, Pimaya ba ng tawagan na? Ano bang mga bahala na nagunsa na diya. E-wallet. Ngano kunong ni-allow? Naoy mga OFW, kanang mga nagtuain taos gawas, mailad man sila, mamasin, siging sugal, hangtod, wa na'y kwarta, nya mauwaw naman, di mangutang, hangtod, maputo sa utang, maghikog.
Mao na ingon ang mga senador, maghuwat pa batag daghan kay mga matay. Kay kita ba yung mga Pilipinos, lahi man ta. Ang ubang mga nasod o muinom, igo ramang mamuha ang naong. Muundang man kitab, lunang yun. Lahi ta ba? Kanang lahuson gid bitaw. O musugal. Ang ubang mga nasod, tagsaraman kayo ang musugal na kanayong hinutdanay kitab. Inigsod og sugalan. Undang maphagi sampot. Ana, wa na ginahot ba? Mao man ay ato mo na, pobre patandaan. O ngano man ang nakasud man na sila, kay ang yawa porti ng pangdaog, kay wa na ta makigsuod ni Maria. Si Maria nakabuntog sa yawa tungod sa iyang kasuod sa Ginoo. Ug una niyang gibuhat, nagpakasulugoon. Ikaduha, nagsigi siya daig sa Ginoo. Wa siya maningkamot pagdaig sa iyang kaugalingon. Munang niingon siya, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kita usahay, magsige man tagtanaw anang samin, halag yun, rito kigisnaong, aron yun daigon. Nga ini ka na ana, nindot na kaignaong, malipay dayo, no? Ana, siging, hala, gym yun, di man ang ilad, no? Para pahilti. Pero ang uban, lawas naman. Lawas na gustong daigon, labi na mga babae, kanang bata-bata, na mo apil pa magani ng mga tiguang, ayat-yat na kayo, hala, yun, sige yung pa, slim-slim, niya, mulakaw da yusdan, pakita-kita din ang ilang mga puson, kaya nindot lagi sila tanaon. Kinsa may gusto ni mong daigon, ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Lingay mong tupad. Ing na nakadaig ka sa akong naong, ing na makadaig ra ka ni akong naong. Ing na imong tupad luoran ni mong naong. Sagdi lang. O ngan lang tagluod og naong, batig naong sagdi lang. Basta't pinaagi nato ang tao unta makadaig sa Ginoo. Ug unsa may ikatulong gibuhat ni Maria nga nindot kayo, iya sang gialagaran ang iyang isig katao. Ang tanan yung tao iyang gialagaran. Ang simbolism ani nga nialagad siya ni Isabel. Kay nagmabdo si Isabel. Og ang katapusan niyang pag-alagad nato, mga igsoon, gihatag ni Maria nato ang iyang bugtong anak aron mahimo natong manluluwas pinaagi sa paglansang sa krus. Talagsaon na nga pag-alagad. Kanabang imong ihatag ang imong gimahal aron makaluwas sa imong buangon nga silingan. Okay mo ana, dili? Okay, dili? Kamong mga asawa, ihatag ninyo inyong bana sa inyong buangon nga silingan nga babae. Ha? Masuko ka. Kamong mga bana, ihatag ninyo inyong asawa sa buangon nga pare. Suko, yapon. Mao na, unsa may buhaton? Alagari ang isig katao. Mawabita na din his ato, unsaon man aron makaalagad mo sa Ginoo pinaagi sa isig katao. Unsaon man? Kanang slat. Lagi na siya. Diha ginapita, pasal gid atong slat diha. Kanabitan ang imong kita imbis imong ipusta dito sa sugal, kanang diha sa mga online nga sugal, ipalit na lang nag-slat. Pwede man sad mo kapalit og slot nato online. Mas dako pa na siya bili kay ang simbahan gyud imong gitagaan. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag-slot karong simanaha ta sa kamot? Wow, 5 ra ka buok. Ang uban gatutok lang, Uy, pamalit na mo oy. Tanawa ha, ako mong i-update sa tong slot basig nalimot na mo. Ang atong
Kadtong unang slot nga akong gidaa diri akong obligasyon, kadtong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot nag 38,121 ka slots, na pay 661,879 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,127 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Nya katong atong slot para dinis atong mga ongoing nga mga repairs o projects dinhi sa atong parokya sa Santiago de Compostela Parish. Kadtong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC na slot ang atong halin. Dako-dako na pila to gahapon? 80 kapin. Karon 403 na. Duya ninyo. Nakaamgo na gitaong taga Compostela. Pamalit sad mo kadaghan ninyo dinhi. Mahalin na dito sa akong parokya sa San Vicente nga barangay Paris na to. Ay sad mo pagpakuan, pagpalkansi. Daghan mo kay mo dinhi. Daghang lakaw-lakaw diha. So naapay 99,597 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Unya naamay ni text nako, siya pa din. Naalagay ito'y challenge ang grace. Wa day ni challenge ang PPSC. Nasa day mga taong ganahan og challenge, no? Tong gabi naghuna-huna sa ko nako, unsa man ditoy akong i-challenge ani, no? Ako lungsod man ni, dako-dako na tog challenge. Pila na ni katuig ang inyong parokya, kining atong parokya? 162 katuig. Kay 1863 man eh. Onya 2025 naman taron. So 162 years. So ang atong challenge is 162 slot challenge. Pila may kantidad ana? 162 times 100? 16,200 per challenge. Tanaw na to ugma og naabay mo palit og challenge. Kasi maabutan na lang taanig tapos tuig wa gi mo palit ani. Kinsa ninyo ang naka-appreciate nga kining parokyaha nga ato karong gialagaran 162 na by grace of God sa pangama ni Santiago de Compostela. 162 na. Hala, pasalamat mo. Palit mo 162 ka slots. 16 slot, 162 slot challenge na 16,200. Nindota na, no? Mao na atong pakpakan pag-usab ang namalit og slot. Unsa gayto ning slot? Mao ni siya ang minimum donation nga atong ihatag. Nya kung dako-dako na to, daghano na to ang slots. Mao ni ang akong paagi aron kita makatampo kitang tanan. Bisan ang estudyante makapalit og slot, pinaagi pagsakripisyo. Sama ni Mama Mary nagsakripisyo. Kung mo sakripisyo sa dang estudyante, imbis mo sakay motor, mulakaw na lang. Unya ang iyang iplitis motor, ihog niya sa alkansiya. Human sa mga usa o duha ka semana, makapalit na siya labing menos usa ka slot. Estudyante na ha, pwede ra gyud mo palit. Labaw na ginang nagtrabaho. Nya kamo sa mga dagko-dagko nga naay sweldo-sweldo, mulakaw sad mo kung kaya pa ilakaw. Di okay ra sad. Unya pwede sad og kanang mga snacks, inyo nang tanggalon. Nya ang inyong budget anang snacks, inyong ibutag alkansiya, sobre, nga ikatigom-tigom na human sa usak simana, duha ka simana, ipalit na sa slot. Labaw na ng mga palahubog.
mga palahubog, kada weekend inom yung red horse. Di na ka mainom red horse. Tubig init na lang mo nun. Adang tanag mga duhak simana, ubay-ubay na kag mapalit nga slatoy. Pila ko ng usa ka grande nga red horse. Sobra na 100. Di maka-fasting kag mga tulo ka grande, tulo ka slots na kapin imong mapalit. Nya, wa pa kay toxic, wa pa ka mo, di pa na peligro burot imong atay. Mga inana ba? Nya mo niya itong iawhag para sa simbahan. Mao na ang gibuhat ni Maria, mo sakripisyo siya siyang kaugalingon aron makaalagad sa simbahan. Nya unsa man pagpadala sa slot, inyo ra nang ihatod dinhi sa tong opisina or madomingo na ata dihay mga lamisas gawas, palit lang mo diha ighumas misa or before sa misa, uli na mo sa inyo. Nya pwede sad sa online na atay tanawa lang dinhi sa atong online na kaning kuan misa, kaning na sa atong screen pakita nato dinhi ang atong mga kaning atong mga bank accounts, GCash accounts, unya mga kwarta ipadala ani mga official names, contact persons nga atong gipakita dinhi. Human ana batasano na nato, human sa pila ka buwan makita nato nga nangausab na ang atong palibot. Karon ang atong unang gibuhat, ato usang gikliringan ang atong palibot, ang mga kahoy nga wa kinahanglana atong gipangputol aron makita ang view, mga laya nga kahoy atong gipangputol, mga tuod niya, mga kahoy dinhi nga nagpungpong la daghan na kayo atong gipang kliringan, naghimo tag budiga dias kilid nya dinhi sod sa simbahan na ato nang gisugdag install atong TV. Kita mo TV? Right. Okay ra? Diri pikas o pa basig karon na. Karon basig makasalida na ta ani karong Sunday. Tan-aw na ta di na ta manguli ani na lang ta dinhi magtan-aw nya human mag-video kita. Ay dili oy monitor na panahos misa ba nga magiyahan sa ta. May makagiya nato. Ana kay unsa gitoy atong meaning sa trust Cebu, transparency, religiosity, unity, service, technology. Part ni technology para makaserve ta. Unya ang Cebu unsa toy meaning? Clean, economizing, beautiful and useful. Mo nang atong ipanghimo karos atong palibot na naka-inline na ana. So pinaagi niini maktuba nato ning tanan, pinaagi sa mga slots nga inyong paliton. Tag 100 ra na once a week, once a month, mo congratulate na ko ninyo ana. Og maunay makapahimo natong suod sa Ginoo, suod ni Kristo og ni Mama Mary, og dili ta mabuntog sa yawa, ang yawa sa kadawo, yawa sa kahakog, yawa sa pagka-materialistic niining kinabuhian.